Ato bang sama bay? Mamay di ba doon? Lagi pang atong kono. Kung sa mag-iso yung mag-ito mura sa telepon. Ang waday. Tungkok may kadungan. Tingin boss. Yan sila. Atan ni Tantan oy. Ay, naatan. Ang magtatapos na ka, tapos na. Ayun dira, hapit na mahuman. Gamay lang busing. Ada onjar hapit na ni. Bilog ka mo tag ni. Garan, may kadung. Baga na. Baga na, yung mga pula ta. Basta mahaw pra boss, yan na ba? Okay ra na. Ikaw tangtang na. Wala, tangtang na sino. Ay, ayun, ano yung ginatan? Kinsay magampo. Ako. Ako si Edsa. Ama na mo nagkasalangit. Yun naman. Buong ka. Para na